Gipahibalo sa Philippine Anti-Corruption Czar kun PACC ang ilang seryosong kabalaka sa padayon nga pagkaguba ug delikado ang kahimtang sa kalsada nga nagkonekta sa barangay Magtuod ug barangay Waan sa Davao City bisan pa man nga dunay gigahin nga pondo ang gobyerno alang sa rehabilitasyon niini. Ato sa ocular inspection nga gihimo sa PACC sa lugar na dokumento ang kritikal nga kadaot sa asfalto, lakip na ang tibuok nga mga cracks sa semento, slab displacement, lab nga rotting marks ug mga bakanting lungag sa yuta. Mga kahimtang kini nga nakahatag og daghang disgrasya sa sakyanan ug nakapugong sa maayong paglihok sa adlaw-adlaw nga mga nagagamit sa kalsada. Ang segment kabahin sa proyekto nga giimplementa sa Department of Public Works and Highways kun DPWH 11. Kapin 42 million pesos ang gigahin nga pondo sa gobyerno sa reconstruction sa kalsada ubos sa regular infra kun General Appropriation Act kun GAA 2025. Gisugdan ang implementasyon nitong Mayo 28, 2025 kung target unta kining mahuman sa Disyembre 23, 2025. Bisan pa nga nahuman na ang procurement ug na-issue na ang kontrata, wala pa gihapon nakasugod ang kontraktor nga Roseville Construction and Supply sa pagtanggal sa asfalto o sa pag-reconstruct. Namatigdan sa mga inspektor sa PACC nga ang instruktura sa kalsada naabot na sa hingpit nga kapakyasan, sama sa guba nga mga slab ug na-displace nga mga concrete blocks, pagkawala sa suporta sa asfalto ug makita na ang subsoil, dili pantay nga level nga naghimo og sharp road depressions, delikado nga surface alang sa mga motorsiklo ug bisikleta. Nasayran sab ato sa ilang interview sa mga residente sa lugar nga dunay mga sakyanan nga nadaot ang under chases, dunay madisgrasya nga mga motorsiklo ini gabi kung muulan. Daghang natanggo nga mga sakyanan tungod sa lawom nga mga crack sa kalsada. Malangay sab ang mga pampublikong sakyanan ug barangay responders. Sumala sa PACC, di lang kini basta kasamok, delikado na gyud kini sa publiko. Ato sa inspection briefing, girason sa mga personel sa DPWH ang mga isyu sa road right of way nga maoy rason sa pagkalangan sa implementasyon sa proyekto. Apan sumala sa PACC nga kini nga mga pasumangil dili angay og supak sa balaod sa procurement ug infrastructure. Subay sa Republic Act 10752 kun the Right of Way Act, kinahanglan nga mahuman na ang road right of way settlement. Lakip na ang survey sa propiedad, bayad sa hustong kompensasyon ug klaro nga dokumentasyon sa wala pa magsugod ang implementasyon sa mga proyekto sa mga National Infrastructure Project. Gawas niini, subay sa Republic Act 9184 kun Government Procurement Reform Act ug sa mga giusab nga procurement policy provisions, ang proseso sa pagbid sa gobyerno dili magpadayon gawas kun ang tanang precondition sama sa road right of way clearance nahuman na. Kasagaran, ang mga ahensya magkuha pa og mga sertifikasyon gikan sa matanggiya sa propiedad, opisyal sa barangay ug ang mayor nga nagkumpirma nga klaro na ang road right of way sa wala pa magsugod ang procurement. Gibutyag sa PACC nga kini nga issue nagpakita nga adunay mga lapses sa proseso, labi na nga nasayran nga human na ang kontrata ug ang proyekto naglisod na sa pagpatuman. Nasayran sab sa investigasyon sa PACC sa lugar, dunay nagbalik-balik nga mga pattern sa ubang mga national projects din ang mga kontraktor malangan sa pagmobilize tungod sa ilang gihimo, samtang ang DPWH miuyon nga malangan ang pagsugod sa proyekto. Tungod niini, niresulta kini sa paglangan sa serbisyo sa gobyerno, pag-usik-usik sa oras sa proyekto, padayon nga kasakit sa publiko ug kawalay pagpasagad sa accountability. Giawhag karon sa PACC ang DPWH 11 nga mag-issue og official certificate nga nagkumpirma sa kahimtang sa road right of way. Ipagawas ang record sa bayad sa mga propiedad nga naapektuhan, maghatag og revised nga schedule sa mobilization sa kontraktor, magpatuman og dali nga safety interventions, magpatuman og mga penalty sa kontrata kung nagpadayon ang pagkalangan. Nagrekomenda sab ang PACC og temporaryo nga mga lakang sama sa warning signs, safety barriers o emergency asphalt overlay aron malikayan ang dugang nga mga disgrasya samtang nagulat pa sa kompleto nga pag-repair. Ang magtuudwaan mao'y gamit kaayo nga koneksyon alang sa mga empleyado ug commuters, negosyante sa distribusyon, emergency service vehicles, eskwelahan ug barangay nga transportasyon. Ang kakulang sa tukmang aksyon nagpasamot sa ekonomikanhon ug kaluwasan nga pasanon sa libuan ka mga residente nga nagabiyahe sa insugutang rota adlaw-adlaw. Gipasalig sa PACC nga magpadayon ng ilang pagmonitor sa proyekto o maghimo og dugang aksyon kung magpadayon ang pagpasagad sa proyekto sa lugar. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.